Juan Kapitulo 21. Human niini nagpakita na usab si Hesus sa iyang mga tinun-an didto sa lagnaw sa Tiberias. Ang iyang pagpakita ingon niini. Nagkatigom sila si Simon Pedro, si Tomas, naginganlag kaduha, si Nathanael nga taga Cana sa Galilea, ang mga anak ni Zebedeo, ug ang duha ka laing tinun-an. Miingon kanila si Simon Pedro, "Managat ako." Sila miingon, "Muuban kami." Busa, nanlakaw sila ug nanakay sa sakayan, apan wala gayud sila nakuha tibuok gabii. Sa pagsubang na sa adlaw, nagbarog si Jesus didto sa lapyahan, apan wala makaila ang mga tinun-an nga si Jesus di ay kadto. Unya miingon siya kanila, "Mga higala, nakakuha ba kamo?" Sila mitubag, "Wala gayud." Siya miingon kanila, "Itaktak ang inyong pukot dapit sa tuo sa sakayan ug makakuha kamo." Busa gitaktak nila ang ilang pukot ug wala na sila makadaog pagbira niini, kay daghan man kaayo ang ilang nakuha. Ang tinun-an nga gimahal ni Jesus miingon kang Pedro, "Ang Ginoo kana." Sa pagkaduhat ni Simon Pedro nga ang Ginoo di ay kadto, gitapis niya ang iyang sapaw kay naghubo man siya ug miambak sa tubig. Ang ubang mga tinun-an nangadto sa lapyahan sakay sa sakyanan, nagbira sa pukot nga puno sa isda. Dili sila layo kaayo sa lapyahan, mga 90 ka metros lamang. Sa pagkawas na nila, nakita nila dito ang usa ka tapok sa binagang uling nga may isda nga gisugba ug may pan usab. Unya miingon si Jesus kanila, "Pagdala kamo diri og pipila ka buok sa isda nga inyong nakuha." Busa misakay si Simon Pedro ug gibira niya sa lapyahan ang pukot nga napuno sa mga dagkong isda. 153 ka buok nga ang tanan, apan bisan pa sa kadaghan sa ilang nakuha, wala gayud magisi ang pukot. Unya miingon si Jesus kanila, "Dali ngari og pangaon kamo." Walay usa sa mga tinun-an nga nangahas ug pangutana kaniya kung kinsa siya, kay nakailaman sila nga siya mao ang Ginoo. Busa miduol si Jesus ug gikuha niya ang pan ug gihatag kanila. Gihatag usab niya ang isda. Ikatulo kining pagpakita ni Jesus ngadto sa mga tinun-an human siya mabanhaw. Human sila makakaon, miingon si Jesus kang Simon Pedro, "Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako labaw sa imong paghigugma sa uban?" Siya mitubag, "Oo, Ginoo, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw." Si Jesus miingon kaniya, "Atimana ang akong mga nating karnero." Unya miingon na usab si Jesus kaniya, "Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako?" Si Simon mitubag pag-usab, "Oo, Ginoo, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw." Si Jesus miingon kaniya, "Atimana ang akong mga karnero." Unya sa ikatulong higayon si Jesus miingon, "Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako?" Si Pedro nasubo tungod kay gipangutana man siya ni Jesus sa makatulo kung siya gihigugma ba niya. Ug si Pedro miingon kaniya, "Ginoo, nasayod ka sa tanan. Nasayod ka nga gihigugma ko ikaw." Si Jesus miingon kaniya, "Atimana ang akong mga karnero. Sultihan ko ikaw. Sa batan-on ka pa, ikaw ra ang nagbakos sa imong kaugalingon ug nakaadto ka sa bisan diin nga gusto mong adtuan. Apan inig ka tigulang na nimo, idupa mo ang imong mga kamot ug lain na ang magbakos kanimo ug dad-on ka sa dakit nga dili mo gustong adtuan." Sa pagsulti niya niini, gipasabot ni Jesus kung unsang paagiha si Pedro mamatay aron paghimaya sa Dios. Unya miingon si Jesus kaniya, "Sunod ka nako." Hilingi si Pedro ug nakita niya nga misunod kaniya ang tinun-an nga pinangga ni Jesus. Siya kadtong nagpaurari sa dughan ni Jesus sa ilang pagpaning hapon ug nangutana, "Ginoo, kinsa ba ang magbughi kanimo?" Sa pagkakita ni Pedro kaniya, miingon siya kang Jesus, "Ginoo, unsa may dangatan
niining tawhana si Jesus mitubag. Kung buot ko nga siya magpabiling buhi hangtod sa akong pagbalik, unsa may labot mo? Sunod lamang kanako. Busa ni kaylap ang balita diha sa mga sumusunod ni Jesus nga dili mamatay ang maong pinun-an. Apan wala moingon si Jesus nga ang pinun-an dili mamatay. Igo lamang siyang miingon, kung buot ko nga siya magpabiling buhi hangtod sa akong pagbalik, unsa may labot mo? Kini siya mao ang pinun-an nga nagmatuod ug nagsulat niining mga butanga, ug nasayod kami nga tinuod ang iyang gisulti. Daghan pa kaayong mga butang nga gibuhat si Jesus, ug kung gisulat pa ang tanan, nagtuo ako nga ang tibuok kalibutan dili gayud paigo nga kasudlan sa mga sinulat. Juan Kapitulo 21.